One TV Patrol. Balik sa mga balita sa One TV Patrol. People's Cooperative misaulog sa ika-55 nga anibersaryo. Gisaulog gining tuiga ang ika-55 nga anibersaryo sa Usami City People's Multipurpose Cooperative Incorporated. Tipik og bahin sa kasaulugan ang usa ka programa nga gipagayon sa function hall sa Coop nga mahimutang sa kaugalingong niining building liyo sa merkado publiko. Ana ang presensya sa limitadong gidaghanon sa mga membro, mga board of director, kasamtangang mga officer sa Coop ug ang general manager nga si Ma'am Yuli Precianos. Atol sa mahinungdanong panagtapok, gisgutan usab ang kahimtang sa Coop labi na sa asset and liabilities niini og sa mga gipatumang mga programa o kampanya nga makadugang pa sa pagpalambo sa kooperatiba. Gipagayon usab niadtong adlaw ang eleksyon alang sa bag-ong set of officers alang sa laing termino na usab niini. Padayon ang pag-awhag sa management ngadto sa mga miyembro nga tumanon ang obligasyon aron magpadayon ang operasyon og dili tuuhan ang mga negatibong issue batok sa kooperatiba. Ikaduha, siyempre wala gyud siguro yung naglisod atong panahon sa pandemic. Panahon sa pandemic, wala gyud ta mga income. Ana po'y uban nga medyo na panic gyud atong panahon na. Ako alam pong ihangyo nga katong mga nakadungog sa mga istorya nga di lang pud tadayon mapanik kay ang uban na pagkadungog nila nga na kuan na kuno kanang na-bankrupt na kuno ang kooperatiba. Ang uban pod nga napanik pod daghan kaayo na nganhi sa opisina kay pang-withdrawon ang ilahang savings. So which is dili siya maayo mo na ato ang iiral nato sa atong hunahuna o kasing-kasing kay kinahanglan man gyud pod nga kanang ato gyud sutaon kung unsa ang standing sa atong kooperatiba. One TV Patrol.